ito na guys. Ang dami. Hello guys. Dito kami sa Radisa ng kapatid Wow, ko. dagdag. Ha-harvest kami ngayon. Agi mo may gamay malagi to. Ay, niwang man to. Paano bang magkuha ng ganito? Ladi naman ka di madaw. Madaw pa na. Madaw pa. Hali na. Buyag si Jah. Di atong anaman og hinlo. Uy ma, yung gamay. Yes! Daghan kayo. Mama gamay. Bensa ako pag-ibot. Ay, inga na sa itapok sa ikon sa anja. May tapok sa ikon sa. Dali na to. Dali pa, kay bidyuhan ka pa ni ate. Dali ba? O diya matiti o. Uy, nakakadyo. Naya na ka kay mabali. O pwede na ni. Uma kay. Uy. Wala ni Uber na may kadako. Di man kami. Uy diya ka dako. Hihi. Na, paghili na kayo pagpalapit. Alam mo na. Dako. Naman na. Ate, ate. Bita na, bita na. Yan na. Oh, ang laki naman ito. Oo nga. Oh, wow! Kinadakan. Diya mo dije. Ay. Bibi. What? Oo nga, ang laki. Diyan muna yan eh. Kuan ate. Kay naman tagari mo si Pikas. Oo. Okay, listen. May maghawan. Maghawan ako. Sige. Ako ray hawan kay. Okay. Dadto kay ang angko man Kuan. nakaiwahi man si Jah. Di pa dalis luyo na ho day. Oh, napadi ay. Ginaon man ni paghawan Abot na. mo pa ni 8 ka kilo no. Sobra oy. Nya tag-aso ni siya nga napuputol. Kay inikala tada na ilan ang punang putlan. Ag mag-retain man nang na. Nubudaan na upaw man. Nayan ni siya. Di pa na pwede na. Ayaw na kamo ana. Kay dagdag may na kami ako na mag Piliara ng dagko bi tag-aso. Tanon na natin ni. Yan na. Tay sako. Sako. Bi. Diyan mo dije dako. Be. Big. Big. So big, Rajesh. Wala bug mura gid na sa Mama, mama na ba na ang gi? Hindi pwede masiguro anak sa ibabaw kay ato para bang hugasan. Mga hug hinon man nang magpaingan ana man. Mga hug man. File na lang. Pail na naman kay mga hug. Hala mura gid standard gid yung ko ano. Oh, maingan gid asing amo ni gwapa giingon na ho. Wani guwapa liwat sa nag-harvest. Yay! Hindi liwat na Liwat sa nagtanam. Mama, nakuan Kung sara ko silyo day. Sarah. Kasi pa gidatong nagaraw na. Nga itrabat to. Daot ni utano na to. Yay! Ko ano pagpato dan ng dahon. Kaon. Saan ko kung sako dan. Di mo na pwede agpas sa wahinang niya. Kay humok man. Wow, dagko. This is Rades, the big Rades. Okay. Uy, di mo nagkita na rin pang. O di, pasisi. Wow! Wow! Dako. So big. Di para pa pinagbati. Mapalit mong puto si Ja. Oo, anong bati? Ha? Please daw. Diyan mo dije. Chris? Di, day tagsin ko. Kwatro ganitong sabon daw. May. Kwatro sabon daw pud may. Gunting po, pwede itong gunting tuod. Dako nga gunting. Lami ito ikatin kay ha ito. Dari mo pakpak man ang Pag lang nahog na. May. Pakpak ang kana. Sabon daw may alubati kita kwatrong bugos. Ay ilan si si Danay. Ama, kuan malain po to battery murag basa to na. Aing na magsunod. Ug mo suna pa, ug di mo suna pa adra magsawa pa. Ko atong sada kaw. Igamay lagi ng usa pa. Daot lagaraw magutumi. Mama, daot diya sarbato. Saka magkuha pug sinta sa isa manang no. Napay gunting nagtumay. Gunting na naman lagi ana na. Sakto na lang ipa ang idang
pinutlan, di ipasangko na. Bye. Dami. Ayan o, close up mo. Ito oh. Ang laki-laki mo, Chichi. Ayan oh. Ito, ang laki-laki talaga. Wala nang nagsusupply sa'yo. Salamat. Ang dami, guys. Wala ba itong spray? Wala. Walang spray It's a to, guys. natural. So, natural lang ang laki naman ito. Natural lang siya. Kung gusto nyong magtanim, guys, magtanim lang kayo. Yes. Oh, ito na guys. Ang dami. Oh, nagkakapuliki kami dito kasi ang dami. Nagkakapuliki ko no. Kakapuliki og harvest. Yeah. To kuan na gihawanan na kay dadto na sa mopalit ato sa palengke. Thank you Lord kay daghan og unod. Nabay gunting dito isa na. Laman nang di pa di ay. Naalagi dagko lagi kadyo. Asa mo na? Grabe. Dili ta makapuyon magtanom kay daghan kay unod. Bawo si Jenna. Humot man. Humutan ko grades. Huwaan ko bakit tain. Ayaw pag nga na kay. Humot ng grades. Init. Mga ban, gud tadan puti kay excited ta. Excited ka jo. Uban taon sa magbalik ja. Mo ni kuan. Unsa ning buwan na gitanom day? Sa ning buwan na gitanom? April 20. April 27. So, mga 30 na to ang tulo ka pa. 27. Pag kami 27 is 1 month. Uy, wa pa duha ka buwan di ini. Isa pa ka buwan og tunga. Kuya wa. Dali ara uy. Di apa diri napay dagko. Kana mo ni alagbati. Adto alagbati ni siya. Di apay dako len. Dia. Oh, pero ni anay ma-harvest na. Dako na. Bisan uwahi si Jakay. Kuan man. Kuan natin kana. Wow. Dako. Kani mais. Lugbati. Kani mo ni gradis nga uwahi ni si Ja. Uwahi tanom. Mubuy gamay sir, mubuy kay atraga putlan sa puding arti nga nira niya. Isa din nakanugbo ah. Hindi og may mga tumoy pala do. Mabuhol man si Jagod diya. Guwapa siya. May kuan. Ayo tabunin ang unod kaya nga tanawan. Bidyuhon habi. O di ara dako Oh. kadyo. Hindi ni gugas. Oh, unsa kay lubat naman eh. Mubay pang sa Pag ngansa ni kay lubat. Ala, ayusin nyo yan. Tagal nyo. Oh. Oy, mabasa ko. Bayag na. Ito din oh. Ang Sige, sige. laki-laki. Ang tambik-tambik. Ay, nakakatuwa pag maraming harvest. Oy naglanaw mo din isbog. Pag guyura ko nung magkamay ning pagkana diha pang kay niglanaw na ari pang. Di pa adaw na. Kari. Nice punta ha. Makahilak man to. Uy, unsa pa mo ginawan? Ginumduman ni sa kanta. Oh, makahilak mo ba? Ayay. Joke raman na baby god. Ay tuo. Saan to palihog ang timbangan ato palihog kay ate sa timbangan. Timbangan. Joke ra. Kani to pang nagkaw pang. Kuha mig timbangan kay timbangon na ma. Aron mailhan ka jud og pila ka kilo. 12 ka kilo. Wa na di ay be? Wala. Dua. Ah. Oh, at once they said ilis. Che, di man gud.
ang tambok-tambok. Mga pagdaon ni 20 ka 10 kilos ni day. Matindi, di kak. Bana-bana. Matindi, di kak. Dia matindi. Kaya ko manang. Ha? Isang pila ra. Oo, bisan pila ra good. Dia mali. Murag Kaya na ay gihatag ng grasya. kita. Dia murag po sila tiga kasi na. Salamat kay na ay harvest na pag ko dito nabilin daghan pa dito. So thank you Lord. Ah, sabak ko. O na ragod ka na. O na nagtimbang na mi. Oy, ano. Ang laki-laki. Tagsingkom. Nagtimbang na mi. Pinahan sinuyan. Wa pa nina suka. Mana. Ah, yan. Kana me, fixing ko na. Wa unsa ra nang kapin kay daghan na. Kay tabang sa kay. Nay, media. Magtimbang na pagka media para miliptan no. Ako tighatag ma. 10 kilo. Nalagi motor. Good. Nanti ay mo. Kilo pud na hontay kwarta. Pito, lumika na ba? Gangan ba ta? Ay nako. Pero kasi kitasan. Insa matun siya pagtipo. Ha? Insa o naman i-vlog. Ito. Duha na to manang. Napo na rin. Oh. Okay. Di ra din. Basta kay 20 plus 25 ba yun? 10 rin. Naramit mga isa makatagaan, 25. 20. Aho kanang sakto aho. Why? Kuan. Sakto pud aho. Agbas ng babae. Singon bitaw ko. Yung kag lucky. Mabati. Yung kung bae, hingingon bitaw ko. Nga kung dili malalaki, mababae. Pwede ka na. Up. Bayot. Mababayot yan. 15 na. 20 ra di ay. Na 20 lagi sakto ko. Kalitan din saka. Hindi mo sakay. Nana sila me. Kuya. Abi ko kag si Comprador. Abi ko kag Comprador kay Ate sila. excited ako. Ate. Ha? Ito lang atin. Dapat biko? Biko mo. Wala biko te. Ikan ang pag-abot. Pumunta singaling. Daday. Atong i-acknowledge ang pagdating ng aking mga anak. Sige. Welcome to my world. Kumusta nga nakadag ko. Nado din na street ka sa dede pa. Agit ka. Nado dako do street. Ha? Ilhan din ng hilig sa kwan. Undoy way hilig kanin kuwara ning doon. Biko lagi ja. Biko man daw. Biko lami biko. Ay, pero lancho Dana nakahanam ko manang katong prinda ni mo nang nanay sa kalibo. Ato yung Manila, gitam na nag sa kalanta. Amin ko na kadto ngani. Kay yelo mo ko kada nang mukon. Sino ang gustong kumain? Bumili na. Una lagi ko mapansin sa video. Kami, amin, lang kami magsalad lang kami, hindi kami bibili. Bibigyan naman kami no. Okay. Migo tanong. Migo ta. Migo tanong. Saan ba guess nga no nadaan? Yung mas may guess. Migo mo tanong. Nakay saging te? Saging nga ala kuan. Aka tunay ugi? Saging dagka din na. Kamay man. Hello guys. Hello. Ang
Ang tambik-tambik oh. Pero ako nakauna nun no? Dito na napit sila, ayun ako pila kay. Inagaya ko lang eh. Ang tambik-tambik oh. Maganda oh. Oh, kinsay murder diha. Murder lang. Gladys. Ayaw ka kauban ang manag uga. Ayaw ilakay. Guys, masig malubat na. Di namin mabalik. Mag-goodbye namin sa among vlog. Nga Rades Harvest. Kay Oo, malubat na.